adlawa mao ang kapistahan ni Santa Marta. Si Santa Marta namatay niya atong unang siglo, iksoon ni Maria o Lazaro. Siya ang modelo sa pag-abi-abi o matinud-anong disipulo. Siya ang nakasaksi sa pagkabanhaw sa iyang iksoon nga si Lazaro. Midpadayag siya sa iyang pagtuo diha kang Jesus, isip anak sa Diyos. Patron siya sa mga asawa, mga servidor o servidora. Sulod ni ining santos nga misa, mag-ampo kita sa Ginoo nga sama kang Santa Marta. Makaserbisyo unta kita sa Ginoo sa tibuok natong kinabuhi ug uban sa pangama ni Santa Marta, atong mabuntog ang atong mga kabalaka diha sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo o pagsangyaw niini sa uban. Manindog kita o puno sa kalipay atong awiton ang pasyonang awit. Ngalan, samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, o kang gugma sa Dios, o kang panaghiusa sa Espiritu Santo, sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Andamo na atong kaugalingon pinaagi sa pagpangayog pasaylo sa atong mga kalapasan nga atong nahimo batok sa Dios ug batok sa atong isig katao. Nagakumpisa lako sa Diyos na makagawang sa tanan o kanyang mga isoon na nakalapas sa pagkakuyamot sa nauna sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kailang buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunay kulay sa tanang mga anghel o mga santos o kanyang mga isoon. Arunin niyo akong iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kalyanong takita sa Diyos nga makagawang sa tanan, o pasailon sa atong mga sala, dadon, on takita nga atos kinabuhi, nga walay katapusan. Amen. Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Mag-ampo kita. O makagahom o tunhay nga Diyos, ang imong bugtong anak na misita sa balay ni Santa Marta, itugot nga pinagis siyang pangaliya, mahimunta kaming takos nga imong dawaton sa langitong puloy-anan, pinagis sa matinumanon namong pag-alagad kang Kristo, diya sa among mga kaigsuunan, kini among gipangayo pinagis sa among Ginoong Jesucristo mong anak, nga bighari uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinudlo gikan sa basahon sa Exodo. Gibuhat ni Moises ang tanang gisugo sa Ginoo kaniya. Busa sa unang adlaw, sa unang bulan, sa ikaduhang tuig. Tapos sila mubiya sa Ehipto. Gipaymutang ang tolda nga tagbuanan.
Gipabarog ni Moises ang tolda. Gipahiluna niya ang mga sukaranan, ang mga tabla, o gipakabit ang mga balabag, o gitaod ang mga haligi niini. Gihikyad niya ang atop sa tolda, o gisapawan kini, pagtabon sa laing atop, sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Unya gikuha niya ang mga papan, kagisulatan, sa napulo kasugo, o gisulod sa sudlanan, sa kasabutan. Gibalhog niya ang mga yayungan, diha sa mga argolya sa sudlanan, o gitabunan kini. Unya gibutang niya ang sudlanan, sulod sa tolda. O gitaod ang kortina, anong pagpalimbong sa sudlanan, nga gisudlan sa mga papan, sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Unya mitabon sa tolda, nga tagbuhanan, ang panganod, ug napuno sa himaya sa Ginoo ang tolda. Si Moises wala makasulod sa tolda nga tagbuanan, kay naputos man kini sa panganod ug napuno man ang tolda sa himaya sa Ginoo. Mubalhin lamang pagkampo ang mga Israeleta kung mupahawa na ang panganod gikan sa tolda. Kung dili mupahawa ang panganod, dili sila mubalhin pagkampo. Ang mga panganod nga nagsimbolo sa presensya sa Ginoo, nagpabilin panahon sa adlaw, ibabaw sa tolda o nagdilaab kini, daw kalayo panahon sa gabi. Makita kini sa tanang katawhan sa Israel, sa tanang higayon sa ilang pagbalin-balin o kampo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagpakahiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo, Diyos nga gamhanan. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo, Diyos nga gamhanan. Ang akong kalag nangandoy o kihidlaw sa mga kahawanan sa Ginoo. Ang akong kasing-kasing o akong lawas nagsinggit alang sa buhi nga Diyos. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo, Diyos nga gamhanan. Bisan ang langgam, nakakaplag o puloy-anan, ugang sayaw o sakasalag, makabutangan sa iyang mga piso. Mausap ang imong altar, o Ginoo sa kagahuman, akong hari o akong Diyos. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan, o Ginoo, Diyos nga gamhanan. Bulahan sila nga nagpuyo sa imong balay, kay sa kanunay, nagadayig sila kanimo. Bulahan ang mga tao, kansang kusog mao ikaw. Mag-uswag sila, kikan sa kusog, ngadto sa kusog. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan, o Ginoo, Diyos nga gamhanan. Palabihon ko ang usa ka adlaw diha sa imong kahawanan, kaysa usa ka libo dito sa laing dapit. Palabihon ko ang paghigda sa tugkaran sa balay sa akong Diyos, kaysa pagpuyo dito sa mga tolda sa daotan. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan, o Ginoo, Diyos nga gamhanan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo, maanaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo.
Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus, ugang iyang matinunan, niabot siya sa usa ka balangay diin, may usa ka babayengan lag Marta nga miabi-abi kaniya dito sa iyang balay. May igsoon sang babayi nginganlag Maria nga naglingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa daghang iyang buluhaton. Busa miduol siya ug ingon, Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsoon sa tanang buluhaton sa balay. Agdaha siya pag-ari aron pagtabang kanako. Ang Ginoo mitubag kaniya ay kanimo Marta, naguulog na hingawak ka sa daghang mga butang. Ngaon ta usaraman ang gikinanglan, nakapili si Maria sa labing maayo o gulay makakuha nini gikan kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ni ikaw, O Kristo. Maying gabi'y kanatong tanan. Today we are celebrating the memorial of Saint Martha, the sister of Saint Mary and igsoon ni Maria og ni San Lazaro. Ni Santa Maria og ni San Lazaro. Ug sa atong ebanghelyo karon, atong dungog nga ang atong Ginoo miduaw sa nining iyang family friend, no? The family of Marta, Maria, og Lazaro. So may pod ni nga ato pong i-treasure ang atong mga higala, no? One of the treasures that our God has showered on us is the treasure of friends, no? Mga higala. Tapos ato na dungog sa atong ebanghelyo nga giabi-abi sila ni si Jesus ang mga tinunan, giabi-abi ni Santa Maria. So kining pagka mabi-abihon, usap po di ay kinika hiyas, no? Usa ka Diyos nun nga hiyas ng atong angay natong ipalambo. Nga angay natong ipalambo. Diya sa sulat sa Hebreo, no? Nagkanayon din hi na ay very inspiring nga statement din sa libro sa Hebreo. Hebreo, Kapitulo 13, Versikulo 2. Ayaw kalimot pag-abi-abi sa mga dumuduong, diya sa inyong balay. May pipila nga naghimo ni Ana, ugula nila ibalui, nga mga anghel di ay ang ilang giabi-abi. Nga mga anghel di ay ang ilang giabi-abi. So, when we accommodate, no, when we welcome people into our homes, no, they are actually, no, we are actually welcoming angels of God, sons and daughters of God. Precisely because, no, nga we have to promote this pagka may abi-abihon tungod kay usama ka na sa hiya sa atong Ginoo, no? A God of welcoming, a God of friendship, no? Mana nga, that is one reason why we, in my last assignment in Manolo Fortis, we founded our group, the so-called Manolo Fortis Ministerial Association. So, katong nilabay nga bulan sa Mayo, we celebrated the 8th year of founding our ministerial association, grupo sa mga pastors. So amugid ng kasagara, ako pirming i-point out, no, sa panahon sa mong Bible sharing, no, very true, no, doctrines are very important, no? But ang usapagit apan ang pinakataas, pinakahalang doon nga doktrina, maong doktrina sa gugma. Ang doktrina sa pagka mabi-abihon, ang doktrina sa pagka may galaon. So ingana kami nung danon ang miti sa pagka may galaon, pagka mabi-abihon. Precisely because we are promoting one nature of God, that is a God of love, a God of friendship. That would result to kanang kalinaw, no? Maayong relasyon.
Og lain pagit nga hiyas nga atong mapanaminan kang Santa Marta, no? Kining iyang she is a person of faith, deep trust, confidence in the love of God, especially in the gift of resurrection. So one time, no, sa dihang namatay ang isuon, ang ilang isuon nga si San Lazaro, no, in the Gospel of John, chapter 11, verses 19 to 27, no, iyang giingnan ang atong Ginoo, kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili ta mamatay ang akong isuon, Hinoon, nasaad akong bisan karon mohatag ang Diyos kanimo, bisag unsay imong pangayoon. Mitubag si Jesus kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Mitubag si Marta, nahibalo ako, mabanhaw si tapos ang adlaw. Tapos, Jesus made his absolute claim, matod pa niya, I am the resurrection and the life. He who believes in me, even he dies, makabaton o kinabuhi na walay katapusan. So, iyan ang gipangutana ang si Santa Marta, mito ka ba niini? O siya mito bago o Ginoo? Mito ako ng ikaw Mesiyas ang anak sa Diyos na manhi sa kalibutan. So, atong pangayoon, ang panabang ni Santa Maria, no, nga everyday, no, we too may always leap into faith. No, leap into faith. We'll jump into faith every moment, every day of our Christian and Catholic life. No, na taliwala sa mga pangitabo sa itong kinabuhi, no, sama ni Santa Maria, ni Santa Marta, no, ang guiding principle nga itong himuon, no, sa itong mga decision, mao kanunay ang pagsalig sa pagkabanhaw. In that way, no, positibo kanunay itong pagtanaw sa mga pangitabo sa itong kinabuhi, most especially sa mga sa itong palibot during this trying moments, during this difficult times of COVID-19. Amen? Amen. Dining pangili ni Santa Marta atong hinumduman, ang mga tao nga kanunay nag-alagad kanato og atong pangayon sa Ginoo nga sila hatagan sa mga panalangin og grasya nga angay kanila ang atong tubag. Amahan, panalangini ang among mga buhat. Amahan, panalangini ang among mga buhat. Nga kadtong naglihok diha sa pagpangalagad sa simbahan, mahimong matuod nga mapamalandungon sa mga lihok. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang among mga buhat. Nga ang mga alagad sa lungsod, mutuman sa ilang mga katungdanan, diha sa diwa sa gugma o pagpangalagad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang among mga buhat. Nga sama kang Marta, kita mahimong buutan o manggihatagon sa pagpaambit sa kalipay o kahupayan. Ngato sa gipial sa atong pag-amuma, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang among mga buhat. Nga ang mga masakiton o mga tigulan, mahatagan o pagtagad o pagbulig, gikan sa ilang mga banay o higala, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang among mga buhat. Nga ang mga magtotoo nga nangamatay, nga nangalagad ni ining kinabuhia, makakutlo sa mga bunga sa ilang pagkahago dito sa langit, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang among mga buhat. Ato sab nga ilakip sa atong mga pag-ampo, ang atong mga higala, suod sa atong mga kasing-kasing, o katong atong mga kagisunan nga atong gipangsaaran, nga atong ilakip sa atong mga pag-ampo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang among mga buhat. Ginong Diyos, nag-ampo kami alang sa Espiritu sa pagpangalagad. Himo ang among kinabuhi ug buhat, magbubungahon ngadto sa uban. Aron kami makapangalagad sama ni Marta. Kini among gipangayo,
pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Igsoon, pag-ampo ka mo aron, ang ako ganyong sakripisyo, dawaton ta sa Diyos ng Amahan, magkagagahong sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo, gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, diha kang Santa Marta, gisangyaw namo ang imong pagkadalaygon. Dawata ang among halad sa pag-alagad, ingon nga imong gikahimutan ang halad sa iyang gugma, ngayang ihat-gihatag kanimo, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo, maanaa kaninyo. Maanaaw sa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Angay ug mataran. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagawang sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasinunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan ug paningingnan diha sa ilang kinabuhi. Abyan diha sa ilang pagpakiguban kanamo ug panabang diha sa ilang mga pangamuyo. Aron tapos kami malikon sa daghan kaayong mga saksi sa lumbas kinabuhi, managan kami nga madaugon og makabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa maya. Pinagi ni Kristo among ginugosa uban sa mga anghel og arkanghel og sa dili maisip nga pundok sa mga santos, nagaawit kami sa pagdayeg niya sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, santos, santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Daigon ang nagahani sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gyud ikaw, o Ginoo, ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, armahi mo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikrosyaw pan, may pasalamat kanimo mipikas, may hatag ni ngadto siyang matinun anog mingon. Dawata kini ninyo nga tananong kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikwas sa kalis, may pasalamat kanyang pag-usab. May hatag niningat to siyang matinon anog mingon. Dawata kini, o panginom ka mo nga tananggikan ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo, balang sa mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. O hatag kini, aron paghandom kanak. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni sa Kristo. Nagahalad kami kanimo Amahan ining panskinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga motubang o molagat kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imong mangpit kami sa gugma uban ni Francisco among Papa, sa among mga obispo o sa tanang mga kaparian. Hinumdumi sab ang mga igsoon nga nangamatay. Ilabi na ginumakalag sa among mga malas kinabuhi kan sa mga pangalan na dinis sa imong altar. Tada silang tan sa pagsutong sa kahayag sa panagway. Kaluoy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton, latas sa katuigan kang San Marta. Uban kanila, amoy kang daigon ug amoy kang imayaon, pinagi ni Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kaniyong makagahom nga Amahan. Diya sa kiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon isip mo sa kapamilya, sa kadyos nga itong Amahan sa langit, sa hiniyos ang kasing-kasing at akarong ampuon ang Amahan namo. Amahan namo nga na sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta, mayon sa langit. Ang kalano namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ugpasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanam. Ug dilin kami tugyan sa panulay. Inunoa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw dining panahona. Aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Ug may layos nang kasamok samtang nagkapaabot kami nga malaomon sa pagbalik ni Kristo, among manonobos. Kay imo man ang gingharian ug ang kahulugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo si mong kaubot na hatagi kami si mong kalinaw kay usa, ikaw nga bighari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maanaa sa kanin. At paripaambit ang kalinaw ni Kristo. Peace. Kalinaw, panagdait, panagiusa, kapayapaan. Amen.
sa amin. Aawa pa sa amin. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga Kini mao si Jesus, ang anak ni Maria, ang kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, busa, bulang kita karong gidapit, alang siyang bangketi. Ginoo nila ko angay ang makalawat kanimo, apan ni pamunong mo lamang o pamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo. Amen. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento sa Eucharistia, na higugma ako kanimo, labaw sa tanan, ug nagtinguha ako nga mudawat kanimo sulod sa akong kalag. Apan tungod kay dili mo man mahimo sa kasamtangan ang pagdawat kanimo diha sa sakramento sa Eucharistia, dali ug sulod nga ri sa akong kasing-kasi. Gakson ko ikaw, ug nag-ampo nga ikaw anaa kanunay, nakighiusa ka na ko. Hiusaha ang tibuok kong kinabuhi, diha kanimo, ug ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo, akong Ginoo. Amen. Buhay na lang.
Magampo kita. Ang among santos nga pagkalawat sa lawas ug dugo sa iyong buktang anak Ginoo, mopahilay unta kanamo sa tanang mga butang nga lumalabay aron pinagi sa panag-ingnan ni Santa Marta, makahimo unta kami sa pagigugma kanimo dinhi sa yuta. Ug malipay usab sa pagsudong kanimo kanunay diha sa langit, kinamong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa tuig sa Missio Agentes 2021. Kitang tanan. Ginoong Dios ug among mahigugmaong amahan, gipadala mo ang imong anak nganhi sa kalibutan aron pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan ngadto sa tanan. Sa mga makasasala, mga kabus, mga dinaugdao, mga masakiton, ngadto sa mga biniyaan o mga sinalikway, gihalad niya ang iyang kinabuhi dito sa krus alang kanamo, o nabanhaw ngadto sa bag-ong kinabuhi, aron pagluwas sa pagpahibalik kanamo, nganha kanimo. Kipadala mo ang Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles, aron ipadayon ang buhat sa imong anak o pagtultol sa tanan sa dalan sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo, Amahan, sa pagdala kanamo gikan sa kangitngitan ngadto sa kahayag, pinaagi sa imong mahigugmaong plano, lima kagatos katuig na ang milabay. Ang mga misyonero nangabot sa among nasod aron pagsangyaw sa Ebanghelyo ni Jesus, imong anak, ngadto sa among mga katigulangan, nga naghimo kanamo nga imong katawhan o simbahan. Ang gasa sa pagtuo, naguban kanamo, latas sa kakingitan, ingon man sa kahayag, sa kapakyasan o kadaugan, diha sa among kasaysayan, isip imong katawhan. Ang among pagtuo, nahimong matuod nga kahayag, alang kanamo, nga nagdanag taliwala sa kangitngit. Pag-uha dinhi kanamo ang grasya sa imong espiritu nga nagdasig kanamo aron mahimo mga saksi ni Jesus imong anak ngadto sa kalibutan nga nagkagidlay tungod sa tawhanong kahako, kabangis, injustisya, pasakit o pag-antos. Ang among pagtuo maghiusa unta kanamo isip imong mga anak aron atimanon o higugmaon ang usap-usa kanamo. Ang Espiritu Santo magpagahom unta kanamo aron mahimo kaming mga tigmantala sa maayong balita ngadto sa among mga kaigsuunan dinhi sa Asia o sa tanang kanasuran. Ihatag kanamo ang timos nga tinguha sa pagtabang sa uban aron motuo sila sa Ginoong Jesus ug aron makaambit sila sa imong kalipay ug kinabuhi.
Ang bulahan nga inahan ug bituon sa ebanghelisasyon, maguban unta kanamo o magampo alang kanamo diha sa among pagkinabuhi o pagpaambit sa among pagtuo ngadto sa uban. Ang among dakong gugma o debosyon kaniya nga among minahal nga inahan, mag-umul ka namo aron mahimo kaming matuod nga mga tinunan o saksi ni Jesus ngadto sa tanan. O sa kanunay, andam nga ipadala o kanunay masinugtanon sa bisag unsay pangayoon ni Jesus kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Jesucristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Atong daigun o pasalamatan ang Ginoo sa ato pagtambong ng Santos nga Misa. Atong gipasalamatan ang choir, ang Marlene Banjolas Choir, Lector, Extraordinary Ministers of the Holy Communion, Server of the Altar, o atong Mass Presider, Reverend Monsignor Noel Pedregosa STL, Bishop-elect of Malaybalay. Pahibalo, panawagan sa pamilya nga nalubong sa atong katolikong sementeryo. Maloto Jenny, Baina Jovet, Gansayan Valiliano, Gansayan Carmelita, Gordo Enesita, Vertudaso, ug walay ngalan. Gihangyo ang pamilya ni ining mga pangalan nga atong gibasa nga palihog bisita sa atong opisina sa convent o kantong naay mga concerns o problema sa atong sementeryo, bisita lang sa opisina. Daghang salamat o maayong gabi sa tanan. Ang Ginoo, maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Iduko inyong mga ulo alang sa katapusang panalangin. Ang Diyos nga makagawm sa tanan, manalangin untak kaninyo sa iyang kaluoy, ug magpuno kaninyo sa makaluluwas nga kaalam. Amen. Amen. Maglima unta sa kanyo kanunay sa pagtulunan sa pagtuo, ug maghimong magparehan kamo diha santos nga mga buhat. Amen. Magpadulong unta ang inyong malapang ato kaniya, o magtultol kani sa dalan sa kalinaw o gugma. Amen. O manalangin kani ng Diyos nga makagawang sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na atong Santos nga Misa, atong dadon ang kalinaw gugma, o kalipay ni Kristo. Salamat sa Diyos.